lagi buat mana? Okay. Kita kulit. Isa mo din na. Buat lagi. Pagkubre lagi koy-koy ga. Ang kanang tinapa? Di. Dato. Gusto ako tinapa da sa akong ngay ka. Kami Buat koy kanang buat koy pagkubre mana koy. diyan. Hey guys, magandang buntag. Ako na po sa Flor de Lisa. Ako na rin sa bahay. Sa gisubong na may papautanong kuno ko. Dali. Pautanong kuno ko. O, pabasa ang katong hidabit o dali kas uban. Sa manguha mi. O, dali. Yan na. Kana nagasgawas. Kamis kukoy. Isuko kong nanay. Pautan ko no. Ang kulay pautan ni nanay koy. Ayay, musul na pod. Halay lang. Module na pod. Ta. Yan na. Wa tay, mangutan sa mi. Gaban ko tayo. Mangutan pa mi. Ada mo galibaras. Ali yan. Ali koy. Hamang basket yan. Ikaw magdaday. Manguha mi og talo. Suri day. Uy, dali na kay mangganas pa to. Ano ba ni mga tao nga? Nanami ko basa, guys. Mula mang sagulan og dahon da. Na mayroon ka dagang ganas na ah. Tamang ganas atala. Day, panguha na ganas. Ana ka ng puwahan. Kanang udlot. Oh, kana. Di ka nang udlot, day. Kanipitaw. Oh, kana mo na. Ay, tanumay. Nagdilaman. Ali, koy! Koy! Ngita may lubi, guys. Kayo may lubi dito sa bahay. Patay na yung kabaw. Tay Pedro na, manungag ko pa ng kabawan na. Wala na ikabaw, guys. So, ah. Huwag dun sa tanan, Limbaroy. Ma. Mura magnagbitik. Ma. Baroy, hadlik na mamuwak. May naman ikabaw. Ang ilabot manguwag ng kabawa. Wala, kung doon nung nagkabaw. Huwag dun ganit taro na. Halina, koy. Pangita ng lubi, koy. Kaya taga sa kabuk lubi rin. Makasinag batod ta. Da. Na, guys, ay tagakabaw to, ah. Hala. May tagadzid. Ano mga gadzid na? Tara, sa maganta Limbaroy. Hala, na, basig mga nakali pa na tayo masaba man na to, ah. Naitik. Nakabasig na ilubi kay Mugtulo, patakautan. Na ilubi, nay? Ah, nakuha naglubi? Ah, muli laman ko ni guys kay. Sakali ko nasuloy iglubi. Amuak lagi may glubi kay arong naisunod. Na, nagsaka na, nay? Ah, undat. Love you, day. Undat na, ha? Dali ka na si house. Niwang kung kabawa, may ka? Nuwag. Naituk. Di ka naituk lagi kabaw yan, oh. Din sa to kabaw yan? Ye. Din sa to kabaw? Ye. Ala kasi. Din sa to kabaw to? Tiyaw. Na, pangasag na po dala. Gilo. Nani diris bukid, guys. Ano pinakarilig daning magbuno? Kung na po yung mapudpudan ni Kuya, ha? Yes. Anagazin. Ta! Alag mo na? Oo. Yes! Hoy,
Ikaw napikot ka. Dihe. Napikot ka. Hindi na may kay ngari. Kaning ko basa kay ginaman sa uban. May sana. Alya na. Pagpasag sila dari ko basa. Ada dari. Isa platong na kayo na. Katong na tong plato. Kani. Kana pwede na. Salamat, Day. Masamat ka kuya. Kuy dia, isa naghiwa sa. Dera day ka manggikuha guys, susuri-suri na mas katawiran. Di anda pa na. Kuy naghiwa siya sa kuan sa taong. Talong. Ang naghanang ng tarong kuy, ayun ang kadaghan kuy. Malik-lik ako guys. Yan. Sa may mong baton. Ikaw magkuhan na rin ko no. Pero sarang kamugay lang. Saan ka mong gayla? Ito ka, kasalan na ba sa mong gay? So, sa itay. Sa grabing mga bata, saan ka mong gay? Bukay na. Uy, yan ito. Kanina naman dyan sa mong gay. Muna ka mong gay, katukoy tayo. Aliana ka mong gay. Oh, ingan na rin yung nakatuloan. Kami, ikaw lang. Ikaw mo ba, be? Ikaw ba? Oh, Karos. Uy, kamaudi ay, very good. Uy, magkamaros. Kamu garos sana, harus sana ikut sana. Yeay, kamu garos tapak, kamu garos. Ayay. Pero Hindi na mo kagalab yun. Love ka ni Kukoy. Sa kayo muli naman sa Cookies Manila. Ngayon, nakadaan ng Kukoy. Hindi ko gawin ni Kuya. Mas Kukoy kay. Hindi ko Kuya. Ang isa ko nang igasakit sa Atos Manila. Ang dahog man. Nagkansal tayo po. Ang galing mong assignment. Puro sasalang kamunggay. Puro sasalang kamunggay yan. Kagulay yan ha. Ikaw sa baw ha. Makulay lang, makulay ang buhay. Makulay ang buhay. Sa ginataang gulay. Makulay. Ay, kagulay sa day? Yay! Makulay sila gulay. Si Kukoy, favorito gulay. Tanas Kukoy, malusong ba yun? At itipo ng okra. Ako kralain na kay ipawin lunod. Agamong niluto, kubasa, talong, okra, o okra o karangnay. Ganas o kamunggay. Kamunggay with tanga. Doon mo, nagkakinagbantay, kusbin na ingos na, nailagay, Oh, makaigit mo taghinusop na ng isang kuanay. Hangan ni Zong Songlod. Di mo siga. Kahoy ba? Hangan. Oh, huwag atong kuha na ni. Huwag atong utot na kinusup. Try ha. Tapos ko kayo, raka-abtik kong kagulay sa pamo, oh. Init. Amo? Yami ko no gulay, inza. Tapos manok. Tapos manok, karang-kadak. Ano na? Aba. Aba, bitaras manok. Huwag yung isa nila, paling ka kubasa kay naman sa Sarapon? Pampubre lagi, koy-koy ga. Ang kanang tinapa? Di. Dato. Eh, gusto ako pinapada sa pumay ka. Kanang kuan, kanang utan. Kagulay. Di. Ang dato, hiya po ng utan nun. Lagyan po ng utan. Kay masarap, madalang vitamins. Buwan ko'y, kanang buwan ko'y, pang pobre man ako eh. Diyan? Pobre ko'y na tayo no. Pobre ko na nabuwan. Yay. May ka, ako atalo ba ni hindi mo maika? Pobre ko na. Weng, ikaw. Kamang itan din. Pobre ko. Neng, humeng. Humeng. Ikaw. Makoy. Ako aga nang nay sabaw sa utan, maka right? Maka, kung tusukulit din sa may ka. Masakaan sa lagi sabaw. Dalagan chocolate. Mukha, Hindi na kita chocolate, hindi na makabuhan. Sabaw ras Ika, dapat. parang hindi po daw chocolate na isa.
Tulog na po, Maika. Busog na ka, madala naman to. Magkano tutukulit na ito? Nagpapan ka na magkaan, mukha ba magluto? Ikaw puli banditin lang. Si Elian may puli. Nagbantay kong banda. Si Elian na, kaan nga po ni gulay, kaya isang wasa ng kasunod, pero ang sabaw, naman na vitamins. Hindi ko panitahan sa sabaw. Nagkakang ko. Kaan ka ganuton, hindi mo kayo mukha. Kasi luto diha. Ako? Ngayon ko pa na isang sabaw na gulay. Hindi ko pa kami na gulay, very good na yun. Ano ka to? Sabulan ka. Tutukulit na ito. Hmm? Ang tutukulit. Hindi ko basa. O, di lagi na kubasa sa bawra. Habay chocolate. Nas ko ay. Maika. Hindi ako, Maika. Ang sakto na? Ang tutukulit na ito. Maika. Namabay sa sukulit. Nasaas. Namabay sukulit! Isda, mali! Nasaas. Sige, sukulit. Madakat si mga ipag-sukulit. Ano yung sukulit? Karamel, sukulit man eh. Dari ko. Ano katagaan? Ganit kuhan? Ganit sa linang sukulit. Kaya nagkano gulay. Uy, sukulit na gahi. You order. Ito po ang bantay ko. Okay, sukulit ko eh. Ito ka sa Ikaw. Ikaw kayo makadaot. Ang sukulit pitawan mo. Sili ko. Lagi na panghimatas. Ode. Wala. Mangutan. Dugangin na gukad. Gamar sa Ilang kalungkot. tong ati. Kaukan. Sinuban. Sinuban nga kubasa. Kubasa o ka nang nai. Ganas. Kubasa o manok. Og tao og okra. Yung kagabi yung manok. Ubus. Dara guys, sa aragadagan sa kalirong daka ganyan. Dali lang dako. Sa kalirong daka. Sana Sila ka. tuloy niya ka rin. Basta na tamang panghapon. Ka. Dugangan pag imotay? Hatag buwan. Iya, po. Ano na buwan? Good. Tari mo. Sabaw ba ng Bila na mong imotay? Ha? Bila. Hmm. Nay! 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 Ano to na? Halina, tawa ka sa nahihilin! Ha? Tawa ka sa nahihilin, yan naman ito na. Wala kang manok. Ada na pitong puno ng bebe. Dungtir. O lagi sanay. Tawa sa nanay. Tako sa nanay. Ah. Ali, nanay! Sabi niya, wapeng ma. Kuda di. Tawag si Kusaji. Ang buwan. Naman gusto. Ay! Koy, tanong pa ibandan binlad koy. Tapos nanay ka. Kan mo gulay kay, pampahaba sa buhay. Ay, pampababa. Ang gulay. Maniwag ka. Ang mahaba ng buhay. Banyo. With bulan. Ay! Nay, siya yan na ning kara pa ng taganay. After po na may kalawa na ka. Ha, kana. Like, after po na tayo. Yara. Ano nanay? Tawag ka Tawag ka. sa, anong iwaman mo minaw? Nay, wala tong saging nay. Kamay. Ito nagagun. Hindi ka na. Alis. Hindi ba? Kunin niya. Nak. Mukhang sagutan ka na kubasa. Mal! Mal! Bubura. Yan na. Ulit. Helen! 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 Manam! Ang saglit, ang buk na. Manam! Hindi mo ganun siya. Yan. Baka YouTube dito ma. Dito ibaba ma. Tapos na iunang sang ibuhatag treho. Nanamok. YouTube pero ito nga na-search. Hasa din, Roy? Doon eh. Ito ba?